Come, Holy Spirit, ang ganon. Ano na ko ang sa Jesus na magtutudlo. Diyos sa matutudlo. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kantahan ang Diyos na magtutudlo. Diyos mo magtutudlo, ani kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga sa ngalan sa mga sa anak Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, ania kita karon sa pagpamalandong o pag-inambitay sa pulong sa Ginoo. Magpasalamat usab kita tungod sa mga grasya nga atong nadawat nga gikan sa iyang kaayo. Apan sanglit diha sa inadlaw-adlaw natong pagkinabuhi, adunay panahon o nga kita nakalapas sa iyang kasuguan. Bosa, diha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing, atong pangayoon sa iyang sa Ginoo ang iyang kaluoy o pasaylo. Alleluia! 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 Lamdag ka, O Ginoo, sa ilak ng ang sulong mo, ay iwag sa dalan mo. Alleluia! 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 Lamdag ka. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaman ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ika-napulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na maulit sila. Apan, nagpabiling sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahibaluan, nahiuban si Jesus sa panon. Og sa nakalakat na silang usa ka adlaw, ipangita nila siya dito sa ilang mga paryente o mga higala. Apan, wala siya nila hikaplagi. Busa, nibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo. Langlingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagpakita ni kaniya.
ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan, nabala ka pag-ay nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan higayod ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli sa Jesus sa Nazareth, uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing. Ug nahitabo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kristo.